balitang lokal gihapon o dinhin nata sa atong mga kakaubanan nga mga karonda. Sa ilahang mga report nga nahipo sa ilahang tagsa-tagsa ka nahimutangan. Atong unahon si karundang Bobby Brasiros sa iyahang balita sa rehiyon. Matod pa, Dangkagan nagpahigayon og municipal convocation og Santos nga misa alang sa tuig 2026. Karundang Bobby, ihandos mo. Wa po ka mo tingog karundang Bobby. Kadali lang. 5/2025 sa covered court. Ay. Ibalik karundang Bobby kay wala makuha ng imuhang microphone. Wala mo kuan day wa maun. So ibalik na to si karundang Bobby mga sano sa iyahang report nga Dangkagan nagpahigayon og municipal convention og Santos nga misa alang sa tuig 2026. Karundang Bobby, ihandos mo. Sugda sa munisipyo sa Dangkapan, Bukidnon ang bagong tuig pinaagi sa usa ka municipal convocation og Santos nga misa nga 5/2025 sa covered court sa Barangay Poblasyon. Ang kaliukan gitambukan sa mga lokal nga opisyal sa gobyerno nga pinuno sa mga panggobyerno nga empleyado sa munisipyo nga representante sa nasyonal nga ahensya o mga miyembro sa Bravo Braveheart Company sa 89N Battalion nga gipanguluhan ni Philippine Army Commanding Officer. Munahan ni Mayor Mark Vincent Tantasan ang panagtigok na sa pagpalingon sa panagiusa, kooperasyon o spirit Tutahanon nga giya sa mga opisina sa gobyerno o mga kauban na organisasyon. Ang presensya sa mga lokal nga kauban, lakip ang Philippine Army nagpakita sa ligong Philippine Army suot nga nagkinabangay aron pagsuporta sa mga inisyatiba ng paligon sa kalinaw, seguridad nga sa kinakigbuang komunidad aron masugdan ang ligon, pundasyon sa kalabuan sa umaabot nga tuig. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, kini si Bobby Brasiros Jr. Boss, o atong isunod si